Heartbeat sa 15, 2021. Nigpuyo ko sa barkada kong silingan. Nangutan ako niya, asami mo ato. Dito spikas bungtod kay may sabong dito. Ako siyang giingnan nga ang sabong bawal. Ug daghan nang nangapriso kay nadakpan. Pero tubag niya ayaw kabalakan, kay naa si kagawad nga perting gahian. Isalig ko sa iya nga giingon, dala na mong manok pulit-pulala to. Among nasugatan ang mga pildihan, ni uli og sayo kay sa kwartan na hugdan. Ug dito amo ang naaptan, sabong-sabong nga sekreto lang. Bawal mo singgit, ihunghong lang, kay ang pulis tangkag ug dunggan. Dihay tao, grabe niyang ambak, kay nidaog iyang manok nga libat. Ako pud down, gahilom lang, ang dughan ko kalit gikulbaan. Naay ni singgit, dagan kay dako, nidagan ko dito padung sa lukot. Ug ang uban sa kahadlok, sampinitan ilang nasuko. Akong kauban wakadagan, naabdan sa pulis o gipusasan. Ug si kagawad akong nakit-an, nag-ambak-ambak sa hagunoyan. Nag-ambak-ambak sa hagunoyan. Nag-ambak-ambak sa hagunoyan. Kato di ay mga pildihan ang maoy nitugan sa sabong-sabong nga sekreto, ladies and gentlemen.